Gipailaw na sa state of calamity ang Zamboanga City tungod sa epekto sa El Nino sa syudad. Mga barangay nga apektado sa kakulangon sa tubig tungod sa El Nino nagkadaghan sumala sa Zamboanga City Water District. Ani report ni Krisa Dapitan. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang residenteng si Eneline Sayrula nga taga-barangay Rio Hondo, Zamboanga City nga nagpalit og 20 kagagmayng galon nga tubig sa barangay Kawa-Kawa. Mobiyahe pa siya og halos 4 ka kilometro aron lang makakuha og tubig. Sumala niya, 3 ka adlaw nang walay agas sa tubig sa ilang lugar. Ay nako, ang hirap talaga ma'am. Kasi kung wala tubig hindi ka makakain. At saka madami yung mga damit. Samtang, ang residente nga si Suwaida Muhammad, gipahimuslan nga miagas ang tubig sa ilang balay aron manglaba og makapondo og tubig. Sulitin namin na may tubig lumabas ngayon. Bukas wala na naman. Siyempre mahirap yun na kaya ganito na magunahan na ka lang kami kung sino mauna makakaigib ng tubig. Kaya na yun, no-gimbak na yan kami. Sumala sa Zamboanga City Water District, 60 ka mga barangay ang ginasuplayan og tubig sa buhatan. Apan, 51 niini ginarasyonan na og tubig kay hinay ngadto sa walay agas ang tubig sa ilang barangay. Matud pa, ang Pasunangka Water Treatment Plant nga maoy nagasupply og tubig sa East Coast area ug Central Business District sa syudad, ana-ana sa 74 meters ang water level. Buot pasabot, critical below normal level na kini kung itandi sa 74.20 nga normal level. Tungod sa nagkanihit na nga supply sa tubig, gipaubos na sa state of calamity ang syudad sugod March 5. And City Water District, they have the resources they can utilize at the Quick Response Fund. Of course, mga barangay, given that mga most affected, they can utilize the QRF funds. No? Of course, subject na limitation imposed by law. Hinoon, adunay mga water tanker ang ZCWD lakip ZCDRMO aron mo supply og tubig sa mga barangay nga grabeng naapektuhan sa kakulangon sa supply sa tubig. Sumala sa ZCWD, ang water rationing ang ilang nakitang paagi aron masolusyonan ang dakong problema sa kakulangon sa tubig sa syudad. Pwede kita sa construction niya sa sila sa construction del dam. Siguro amo gad sa perfect one no para masolusyon na diaton ration ta experience kita aura. For as of now, sir, no uno na contingency plans, mitigation plans, I mean. Tasi kita amo yase no ration water rationing schedules kita tan implement. And of course, area arriba tasi kita mga dredging works where kita mga otro mga debris no para smooth flow del agua. Kauban si Jerwin Fernando ug Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.